Muna dia. Trapungan mga ali. Sabi. Ay, muna tanggalan akong brimbo na kaliper dia. Wala ko ha. Sa switch siguro nino? Daw siguro. Ay, tama na, misis na lang dia, bro. Oh ba? Uliin lang to kay. Nakalap po ng uli-uli ni mo niya. Pagkahuman, pangit tapod ka nagkuha na nang. Masarap po nang ihatag ni mo dia. Dili lang, uliin lang to kuhan. Pahit na ako to 1.5, uliin lang to 1,000. Balik Gcash na nimo. 2,000 ron ako, ayun na yun. Kabalo di ka mo ayo. Wala may switch. Pila to? 1,000 lang ano, Gcash lang. Ay, 6 kisa kayo sabi. Dili mo agi ko. Tingnan ka kanit. Hello. Ay, napot na parcel. Ako nga nag-ayo ninyong duwa. Oh, palo. Napayo ko mo to, dali lang. Oh, nya okay na na. Wala na. Ready na namin na dalawon yung balay. Yan eh. Oh. Isa lang ako ng taon, pero dali na kayo. Hala, unsa man ni tao direlex. Oh, hala, kuha man yung pulto. Si Insi, oh. Lakaw ron, ha? Lakaw mo. Susi na mo. Yuhan. Ako rajut intik wala hardware ba? Tanggalan ako niya. Tanggal na. Uy, muna dia. Masa ba ka lang? Ano ka dili parking day? Ay, mura kag. Ya akong kay mapi bitag suno, ya akong trapon baninari ka diri tambay po day. Sa tabi. Ay, muna tanggalan akong brimbo na kaliper dia. Ay, sige. Ang akong kwalex ba, di ba? Katong pagpatao na to, ano ba kay hapit obi ang show, anino? Ang suga, ano ko ba kay? Alanganin man mo, kung ano eh, dili man mo siga, awa. Ano man? Wala ko ha? Dili mo siga ba? Ano man eh? Ah, lisdahan na ni. Dana all. Sa lang, Ako. gwapo siguro ka na sa switch, siguro nino? Daw, siguro Ay, tama na, may switch na lang dia, bro. Oh ba? Uliin lang to kay. Sakwa man ako taod na. Nakalap po ng uli-uli ni mo niya. Pagkahuman, pangit tapod ka nagkuha na nang. Masarap po nang ihatag ni mo dia. Dili gapo kay magdalan mo to. Yun yan. O mo gikuha diri anak ko na. Parts ha? Mga biling kubi-kubi ni. Kuha lang, uliin lang to kuhan. Pahit na ako to 1.5, uliin lang to 1,000. Balik Gcash na nimo. 2,000 ron ako, ayun na yun. Kabalo di ka mo ayo. Switch lang. Kami lang may switch. Hindi, na wiring. Ayaw na lang siguro kay basig pagkuha sa pagsiga mo. Sila o paano na itong motor noon. Dili ganin nyo, kay mapil kag isuwa na. Dako kag minus, bagsak ka dito bitaw. Huwag ka na paluso. Sa kwarta. Oo. Ha? Ano kay lakon? Ano palakon man dyan ko? Di mo na dyan kay planos kong motor. Ay, 6 kisa kayo sabi. Dili mo agi ko. Sama mong wire ba? Dili lang. Hello. Oh. Ha? Taod niyo? Ay, napot na parcel. Dali. Ako nga nag-ayo ninyong duwa. Oh, palo. Napayo ko mo to, dali lang. Oh. Ano? Ato na ko diya. Semua? Semiyu? Kasi pwede. Balin Kinindot kayo na ko. Pangit kito ako. Wala ka. Switch, ani isabay na to sa ignition. Nauna na to para. Ya, okay na na. Wala na. Pwede na namin na dalawon yung balay. Yan eh. Oh. Isa lang ako ng taon, pero dali na kayo. Hala, unsa man ni mong gitao direlex, oh? Tama, muna ako. Unsa man ni breaker man ni sa sugay mong gitao diri. Suga kini mo kinanglan nya pag pandar dito na pandar start. Ang pahong di kay kag utok. Unsa man ni ako pag wala ni ignition ani ron. Dako kay nagplasta kung apil kag siyong. Oh, kabalo. Oh, isa ka pinutan lang. Pag una dito na sige suga. Andar. Kuya, unsa man ni? In, ipag-ana ni mo suga mo diretso ang suga o kag aircon. Singilo pandar raw. Singilo. Unsa magkanta na breaker, oh? Try ni ka commander ba? Kung tama ba ang trabaho nako. Ilan Oh. Sus, ay gud mo papakon gud oy. Bang di ha. Pagkani din mo andar tanawa lang ka sa ko Alex ba. Awa. Oh. Usa man niyo. Ay dili man mo andar. Pabuang-buang dayon no. Pabuang dayon ba. Usaon ko man niron pagkuan di Alex. Ha? Usa? Usa man to mo gitaod nga. Kasi na mendigas.
Umana! Oo, okay na to. Tama na. Dako kayo nagpuinsa kay Dili man mo andar akong motor. Usawa man ni Ron. convert man agod. Wala ko yawag convert. Itaod ako na, pero amo pa na kayo na. Si Michael. Ah, iya, pagidamay-damay si Michael. So, ano pagkuha ni Michael na ng... Ako rin taod sa wiring. Sa mga andar na kay connecting mo na sa mga makina. Naman sila lupa na. Sila makaong kaya na. Radyo tinuod. Dere o. Ay, sige, kuhan di habi. Sige, kuhan di habi. Pag abot ito lang Michael, takot kunik na itong wire. Isampak niya kaya niya. Wala mo kadalton. Kana lang switch ang butang si mo. Dala lang. Dili man mo andar. Usawa man ni Ron. Itulak pa dulong storil. Tawagan na lang si Michael. Patuloy ko dito. Hala na po. Mga tulad ka? Mataan ni kuana ni... Ayos, saglat. Hala. Hala, kuha man yung bulto. Si Insi, oh. Ayaw. Agnaong sa buang bantog. Hindi pala kaul... Hala! Hala! Iyaha daw! O, pati ang poping, so. Kuha man niyo. Hala! Nangangkon! Nangangko no. Hala, pati ang hub. Ha? Ayaw. Naong aning buangan. Bantog na na ilista na yung ako ang mga bolt na riya. O nga. Sama ni siya, ay. Sige, lakaw ron ha. Ikaw. Asa man ka? Lakaw mo. Susi na mo! Yuhan na susi ninyo ng mga buhanga mo dahil pagbaktas mo dito mga buhanga mo ha. Uy! Shit, mo ha. Ibaktas nyo yung motor padulong story mga buhanga mo. Bahala mo dahil. Asa man to? Uy! Ay sa oy! Bahala mo dahil. Wala tinuod.